Ang ingon ni Jesus Christ sa pulo ka mga masakiton. Adto mo sa pari, patanaw mo. Oh, ikaw ang munog ayo. Patuon mo nung mo sa pari. Nga di man na manog ayo. Mo-declare naman siya nga ayo na. Na diha. So muni ato ang pagtanaw. Versikulo 14 sa Lucas 17, ang pulo sa Ginoo nag-ingon. Samtang diha pa sila sa dalan, nangaayo sila. Ang pag-ayo naa sa pagtuman. Padayon lang sa pagtuman, padayon lang sa pagsinggit nga ayo habi. Padayon lang sa pagdayaw sa Ginoo, padayon lang sa pagsimba kaysa imong pagpadayon, imong makita ang gahom sa Ginoo nga mapadayag sa imong kinabuhi. No, along the way, mailhan nimo ang Ginoo kung unsa gid siya, kung kinsa siya. Pero kung muundang na ka sa imong pagpangalagad, usa na sa kasayn nga alang-alang pa imong pagtuo. No? So, sa naglakaw pa sila. No? Kay pag-iwan na ni Jesus, adto mo sa pare. Ay, dili na lang mi magpakilimos, di man lang minimo ayuhon. Dili na lang mi maka-income pa mi sa mga pagpalimos. Pero unsay natabo? Unsa man di mawha nato ug mato ta sa pare? Kay ingon man si Jesus, kung muadto abita ug maayo ta, ni dako nga pasalamatan. Og di abita mangadto, masige ra gyapon ta nga magkabuhi nga sang lahon. Muna siya tong kinabuhi ha. No? Adunay pagpili, adunay pagdesisyon sa kinabuhi. Unsa man ang imong pilion, mutuman baka o dili. Muna siyang kanta nga salig tuman, no? Huyog na sila. Makatuman ka kay salig ka, no? Kinsa man ang nag-ingon nga adto ka ang Ginoo, no? So, naa sa pagtuman ang kaayuhan, ang kabuganhaan, ang blessing, no? Obeying, no? Trusting and obeying. Sa first miracle of Jesus, unsa gani na siya? Unsa gani ang first miracle of Jesus? Iyahang gihimong bino ang tubig, no? Yang gihimong bino ang wine. Are, may kasal, nahugdag bino. Ang problema, wa na available, wa na ikapalit or wa na palitan. Unsay solusyon ni Jesus? Gipabubuan niya ang mga container og tubig. Nya nasayod ang katawhan nga sa paghimo og bino kinahanglan og grapes. Walay naghimo og bino nga tubig. So sa una diha naglain namang guro ning ani. Abi kay wa ka inom. Nay uban naglain kay na sobrang inom kani wa ka inom kay nahugdag bino. Kinahanglan tag bino niya pagpangitaon ng tagtubig, no? So naay mga sitwasyon sa kinabuhi nga para nimo mura man ni ininto, mura man ni imposible. Nganong inaani man jud ko. Abi kami na lang, ha? So naay ipahimo, naay tikang nga himuon nga mukuha ka sudlanan sa tubig. Nya tumana lang, no? Imbes nga upalit og dugang bino, gipahakot doon sila og tubig. Kita ninyo? Bino ang problema. Gipahakot sila og tubig. Naman eh. No nga, wa man natabo ang tubig mahimong bino. Muna siya sa tao nga level. Muna ang pagtuo, no? Naatay pananaw nga atuara na. Muna siya ang kapigaduhon, ang pagkaway kwarta sa atuara na sitwasyon. Pero naiuban ka, sinubra ang kwarta. Dili nila isyu ang kapigaduhon. So, depende, no? Now, kita na to nga ang unang milagro ni Jesus Christ, ang paghimo sa tubig, nga mahimong bino.
No, nagsugod siya, natabo siya tungod sa ilang pagtuman. Abing nireklamo abi sila. Nganong maghakot man gid tubig? Nganong di man na pwede? Wa gidabihing tuman. No? Of course, ang nagsugo si Jesus. Ano to, Ben? No? Ang nagsugo si Jesus. No? Kung lain lang guro to nagsugo, pwede di tumanon. Muna siya ang power, no? Sa pagtuman. Ang pangutana diri ron, pamalandungi, personally. Aduna ba'y gipahimo nimo ang Ginoo nga murag dili matuuhan? Naa ba ninyo diri? Sa mga miaging adlaw, sa miaging simana o binulan, aduna ba'y gipahimo nimo ang Ginoo nga murag budlay ra siya, pero kinahanglan nimo tumanon. Kinahanglan imong ipakita sa Ginoo nga himuon nimo ang insakto bisan pa og budlay. Kay sayon ra kay pag-ingon nga yes Lord, kung sayon ra pud ang ipaubra. Pero kung kinahanglan nabi nga dili na ka mo himo niini, naanad ka niini. Una siya ang hagit. Okay? So, ang Ginoo way problema. Amen? Naa nato ang problema. Importante lang tan-awon gyud nato og unsay problema. Right? Just like last Sunday, unsa man gyud imong gusto matabo? Buta na siya, gipangutana pa unsay ang gusto matabo. Siyempre gusto niya magpakita. Pero karon, no? Gusto gyapon sa Ginoo nga pangutan-on ka. Okay? Sa balo, no, sa kabuhi ni Elisha, ang sunod ni Elijah, no, naay tinggutom, okay? Ngayon tag tingbitay sa iring. Kani nga sitwasyon sa the widow and the prophet Elisha. Nya gigutom si prophet Elisha. Giingnan siya sa Ginoo adto kaana nga balo. Okay? Pag-adto niya iyang nahibaw-an nga ang kanunon, no, kay mga 3 na katuig na tinggutom. Ang available sa balo usa na lang kasirbihan, no, para niya ug sa iyang anak. Human ni anak maghuwat na lang sila mamatay. Muna ang realidad sa ilahang lugar, sa ilang sitwasyon. Usay natabo, adunay alagad sa Ginoo miingon pakan ako. Miingon ang balo, Sir, kani amuhang pagkaon ron last na lang ni. Okay? Kung makakaon gid man nga ani sa kong anak, matapusan na lang, maghuwat na lang ni nga mamatay. Muna ang realidad ha. Pero adunay challenge. Dara. Palakton mo dito sa pari. Kamudyong po. Way mabilin. Di pwede nga usaray maadto niya ubalik. Nani. Kung ikaw biyaning sitwasyon na, ipit na kayong sitwasyon, adunay challenge nga ihatag pag ginanimo ang katapusang huna. Duhara na. Kung di siya muhatag sa propita, masalbar siya o iyang anak, anang kimpuha. Okay? Pero mamatay na gyapon siya pagka umagawa naman siya lutuon. Wa nay lana o garina. Ari ang hagit sa pagtuo. Kung ihatag niya sa propita, lagad sa Ginoo niya, makakaon ng propita siya di, siguro mamatay naman po ni propita ha. Mamatay naman po ko. No? Pero, may posibilidad. Mo ni ang kalami sa mensahe, no? Nga ikaw maminsat po ka. Nga kung himuon na binini mo, ang blessing, no? Muna ang Ginoo, di ba? Pagtuo. So, sa ihang gipili, kung pakanon ko ni propita, ihatag ko niya, posible pa nga may milagro nga matabo. Kung magnilaog ko, masalbar man ko, mamatay man ko gyapon, patay po siya, patas. Pero kung ang hagit, ako ang tumanon,
basig naa pa'y posible nga matabo. Muni siya mga kaigsuonan, pamalandungi ang dagan sa kinabuhi ni Moron. Sa'y natabo, hindi sider siya sa pagtuo, ipakaon niyang propita. Sa'y natabo, sa nabusog na si Prophet Elisha, yung desisyon na ang propita, no? Mas grabe pa ni siya power ni Elijah, no? Kay double anointing. Okay? Mauni siya ang propita ng giyagaan sa mga bata nga upaw, no? Hindi pa matay ng mga bata. Mga bata, ha? Nagigayaga. Ano siya? Murag ipangaon ba sa leon o sa bear? No? Si Elisha. Ano siya? Siya nga balo. Pangwaa tanan nimong mga sudlanan. No? Tanan nimong sa may tawagan ng sudlanan sa harina o mga container, no? Container na lang tanan nga container. Just like ni Jesus, di ba? Pamutangin nyo tanan og tubig. Ani, ang bayi po, gina sa propita, panudli, pangwa tanan ninyo suludlan diri. No, galon, container, o unsa man diha ang mga tadyaw. Dala diri, no? Ay sa unsang paagiha, no? Nagmilagro nga ang tanang sudlanan napuno sa harina o mantika, no? Lana na may lutuon paglutog pa. Nagsige ra kapuno mo na ang magic, no? Just like the miracle of Jesus, no? Nga ang tubig nahimong bino. Ato ang tanang sudlan na nga puno, no? Ito nakita niya, kinahanglan. Di naman maundang. So nangadto siya sa mga silingan nga pahuma ko dag mga kantina ninyo, mga tagjaw, no? Kaya napuno po. So sa tumakita diri, hasta ang mga silingan nakabenepisyo. Kaya di naman maundang og tubod. Muna ang blessing sa Ginoo, ha? Pero di tani makitaan kilain ato ang mabatian lagi sa una. Ato ang mga mabatian na gyapon ang handumanan sa usa ka awit, no? Ang pagwali, murag dili kay lami, at doon kay, no? Mura siya ang, para nako ba, ang wali ka ng pagpakaon niya, ng preparahon po nimo, no? Kay, gabi siya nga makapabusog, no? Sa mga kalag nga ginagutom. Kay, kung wa ka ani God, yan na kay problema, maluya ra jud ka, matumba ka. Pero pag naakay mong huna-huna, sudlan siya, no, muna siya muadto ta sa simbahan kay naay mensahe ang Ginoo para nimo. Dili ta nang mensahe para na nimo. Naaray party sa wali nga maigo ka, mabusog ka, manganga ka, nga hala. Maodi ay, no? Ang mga bata gipang-uhaw kay nagduwa, no? Di lang magsaba-saba. Ibo-bo ang lana sa container ug human iyabo kini sa sunod nga container. Naanay lana ibo-bo sa container, human ug yabo kini sa sunod na pud nga container. Nagsige na sila yabo, no, sa lana, sa harina. Ano siya ang milagro sa Ginoo, way limit. Eda na to ang Ginoo, ha? Di man siya nagkuha og bino nga piting lamia pagtilaw sa wedding coordinator. Nganong karon ra man nimo gipagkuha, dapat mao ni pinakauna nga bino. Di man gikan tong mga lana, mga harina nga kadayabo magsigirag. Di mo undang. No? Naundang na lang kay wa nay kasudlan. Kita mo sa isda, no? Nga halos malunod ang duha kasakayan sa kadaghan. No, lana, bino, isda, muna ang Ginoo. Nya muna dapat natuhuktan. Muna ang mamati ta kay ang pagtuo naggikan sa pamati sa pulong sa Ginoo. Kung wa kay pinamatian, asa man kag pagtuo?